lima. Part 3 na lang. Ang last naman siguro na raw, wala na. Last na siya. Last elimination. Tulo na magkabuhan. Yan, meron ba? Yan, merong buwan ba? Dili, ay, last na dito karon. Ang nana din nakarga lang lima. Ito dahil lang ulit. Lima, 15 na ito kabuo. Kaya, ato muna ng lima, karon ato lang. Mana di sa una? Last na na. Last na na. 5 na lang. Upat ka kuha na. Mga dayo man, mga daho. Terus tayo no. Mga tanong, Diyan karon i-priority na daw matanoy. Wala tayo ba? Huwag makasulod. Yung matanaw man siya. malagi mo nagsalo lagi. Ang dula dia. Wala bang ko ninyo gidala diya? Yun na ka, matulog ko. Nagkalibita dati. Nagkalibita dati. Nauban, kamong duwa mo ito, dere? Dade! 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 Ang tagalog dade. Kamong duwa mo ito, dere, ah? Tagyatag na Angel ang kuhan, raincoat. Ang raincoat ba, gyatag ni Angel? Kasi ding, gigamit ni Yumi gapon. Ina si Angel.
Gamit niyo yung megapon. Sige na rin, panguha sa kuntinda ni mo anak ba? Sige na rin, panguha. Supli ng tubig na po, Beng Supli. Begon, manggod. Nagren. Kapuno, paano mag-uog. Dami. Sa yung dali, dagdag daw sila panguha. Basta tagi kong Jess. Mang. Hello, Jess. Mang. Dadag ni Gino. Buat mo kwarta, pagsurok ay. Mana ko, si Pai Korta. Pino magtubig. Ay, mga. Tagi kong Jess daga. Da. Da.
Hilak lagi na. Hilak. Ay, ikaw, hindi nyo. Neng. Ah, Lera ka. teman. Dan, beri. Pag wag sing ko mapalit ko ya. Nakabalarian dito. Ano na? Matagi ko 5 ah. Ko ganina dito magako. Ano tayo mangitan sa katribloya? Kailangan deng, kasi dapat deng. Sanaw pa sa mama ko na peluya. Luwa ng vaccine ko. Pero kung wala, balik na ko. Yan, mama mo na. Naa? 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 Naa daw. Naa daw. Ayaw din. Ah, Okay. ay dua ko din. Gusto mo pa. Kira ka? Kira ke, sakit man. Doon, lang yun. Uy, hindi naman binulangat. Uy, ay magkot.
pasar na. Kaya karoon ako man, di sa kapaligo. Okay na sir, mamaya na ka. Jesus, na mayon na just jogging pants jacket. Ayun guys, man ako gilot guys. Thank you for watching. Bye bye.